So, Mukbang. egg. We have egg. Chicken egg. Wow, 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 wow. Yummy, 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 yum. Yummy, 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 yum. Yummy, ay. Mag-asin ka? Mag-asin ka? Dito ka? Oh, kuha na, dito ka. Dito ka, paglingko dito. Ya, paglingko dito. Kaya kung ito bang. Kaun ate. Kinap na, kinap. Asin. Hintay sa sana. Go, asin. Dito, ibutang ha. Dito, ibutang eh. Katong dito, kuno nilang na. Gampo ka? Gampo ka? Pag-fish, oh, na-fish. Ka mag-fish? May patay. Hindi ka mag-fish? Mag-egg lang ka? So, let's eat. Our can is fish with egg. So, this is eating langga. Eating si langga. Ato sa ning patyon ay kay samok ng langga ay. Ate, kan ada idan. Langga. Ate, langga po be. Be, eat food si langga be. Langga, eat. Mama, may isa. Ah, sigapit. Mo piti lang. Uy, sakay. Ha? Anak sa biling sa kapit. Ha? Isa? Mga onday tanin ninyo, kaya ganda. Fish ah.
Asin o mag-asin ka. Asin. Mga ulay ta guys, no? Bubunod ka biyong. Hindi, atse. Oo. Padung na biyong. Kasamaan? Kasamaan, may uba? Biyong. Si kuya? Itak biyong. Biyong. Matay ka gusto ka nila. Wala. Susus. Ah, toto, test. Okay, okay. Yummy na. Ma, wala yung ikaw ni Uren. Oo, bahala na siya. Labay. Ang control. Saan na ako? Ano daw? Ito? Sabay yung snack. Orange. Ma'am. Laham Dali nga. yung orange ba? Laham nga. Ang laham po. Mga kan Teka na, Lola. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Masa na kanto? Dirty na. Se encontró. Ano mo? Ah, dua. Pre. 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 Ha. Open mouth. Ah. Open mouth. Ah. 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 Open mouth. Ah. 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 Dua. Pre. Ikaw. Dua. Very good. Ciki. Dito na ka? Ciki. Dito na ka ba? Dito na ka ba? Saan likod? Ako saan siya? Wala. Biskuit. Kuha! Mama, di ba yan? Nakasway ng duyan din yung ba? Mama, paduyan na. Pwede na. Wala na. Tapos kain limuot. Limuot kayo lang ga. Laya. Tapos ka naman sure ba? Wala electric fan. Ugho ka.
Hala? Limuta, Jod. Ngayon sa mga sabi. Utangin ma'am. Need aircon. Wala. Gamot. Kung na. Ha? Gamot ton kung mana. Tapos, pag. Sige pag. Kung ilo ko, limahog tubay. Ako po kayo kaligo. Huwag kang ligo na. Hindi ko Ako po kayo nabog. Ana. Kaya, himo ng suka. Limahog ko alay. Hindi na siyang ngayon suka niya na. May suka niya diha. Dili ni asin suka. No? Ang patis kinadri sa uliob. Ang patis. Patis. No. Ah, limusito dahil, limusito. Limusito. Ano, kita ka na? Bong. Wala ni kakita. Very good. Wala kita. Nakita ka na? Wala, wala na kita. Nga, ako ay. Nakakatangga. Kita ka na, wala. Wala, di ka. Nakay mo, day? Unsa po ka? Nakita ka na? Wala ko ay nga. Wala. Kan ah. Kita ka na? Kita ka? Wala po di kita. Kita ka? Ah, kayo pa. Kayo pa. Dili pa. Wala naman sila. Nakakuhan. Wala lagi. Koy, mugo. Nice. Inam, sus ah. Inam ba? Ha? Sa? Nilot sulok sudan. Padamdam. Pasalaysay. Ay, nangayo ka. Ayun, doon, di ko ada na japit. Lami balik ko sudan, mga niya na japit. Kas yang nagdala si Ma. Dala si Man kan? Ito, masiguro yung mga ito. Oh, lagi ito rin siyang mga. Mo ka ni? Biya nyami biya sa man. Agoy kalami. Bi katawi si kuya bi. Katawi sa si kuya. Ada ko kaloy. Katawi si kuya, katawi kay nyami oh. Ya, pakita si kuya sa yami, pakita ah. Yami, ang yami. Ang yami sa. Ang yami. Ada ko kaloy. Be, asang yami? Gayami man day ni. Yami man day ni. Miyan ay. Iluwa ang liso ha. Iluwa ha. Nakalamay ka na kong liso ma. Saka, narawa ko yung suso ko ano yan. Tubo ko na.